Hello guys, naabot na jud ko diri lang kay Inday Pobre. Dugay man siya wala kalaag sa balay, so ako na po lang ni bisita niya diri. Mao jud in taon ni akong giagian guys na maabot in taon ko nga ri. Nakita mo anang buntura? Oh, diha dito pa jud mo api nakalayo pa gyud. Karon na ana siya diri sa iyong balay. Unya, gusto na mo to bagon tong issue nga nabitaw ni ingon sa mga guys na nagpabayot-bayot ra siya. Bayot daw siya pero mukuan daw siya nako kanang nang manghilabot daw siya nako. Shout out di ay sa nag-ingon ako nga pabayot-bayot ko nga sakit di po na sa akong part nga ingnon ko nila nga manghilabot ko bay. Sakit di po para sa kuha nga makadungog ko ingon ani. Isa kabalo ba unsa kung kinabuhi diri. Karon kay giingnan man ko ninyo nga manghilabot ko og babay, gusto na ko i-share akong love story sa akong kaugalingon namong duha sa akong partner.